Guys, dito kana guys ingani May hap. Hi mga kabisaya, so karong adlaw mangita mi og suso para mo isudan karon. Ug akong ipakita ninyo kung saan pagkuha sa mga suso ug asa dapita. naman sa gilid-gilid ng mga suso guys. Gilid-gilid nga na suba dira. Nay nga na mamilit na guys. Nay nga na guys ta. Yara guys, oh guys. Kani guys, dagko kayo guys. Dagko kayo ni guys, dagko. Kana guys ingani. So, ani di ang mga suso na mo diri sa among sapaw guys. Hinlo gyud kaayo ni. Basta magunahon na gaming man suso aw are gyud may banong. Mao na didi among kuha guys. Guys. Diri ding dapita na ginamhinam ning ho igsuon og pangitag susog. Pungoy ko nga ng mga bato pero wa gyapon nakuha. Oy, wa lagi. Gatong sulihon tong ijang ato guys ni Boy Dilaog na nabay nakuha. Bidila be, nabay mo. Iya ba kuha nga ho? Be. Pastilan daghana guys. Yep. May hap. By the way guys, kaning sapa dire mong giari guys, hinlo na siya. Hinlo ni siya guys. Guys, Ay guys. wala yung makakuha din eh. Motor-motor ko diyan eh. Pero guys, sarang daghan na guys. Isa. Na guys, daghan na pero patong-patong guys. Kavantay man siguro mo nga ni mga suso na mo nakitaan nga napay gagmay. So ang amoratong kuhaon nga ni karon ng mga dagko para kaning gagmay makasave na pud ta sa sunod natong panungso o diba? Ingana man jud na dapat mag-villain jud ta karon na pa tayo makuha sa sunod pang panahon. Charot. Yummy. Oh yeah. Kaning mga ingani okay na kayo ni sidya. Sama ingani. Kaning nga na gagmay di pa na pwede. Kana guys, okay na ni siya guys. Sa may nga ni. Di pa na kayo looy. Wala na tayo makausap guys, huwag ang kuhaon. Check guys. Uy, daghan-daghan na. Tago rin niya guys. Tapos lang. Tadang! Okay na ni siya. Dali ra gadyo ni sila makita ni mga suso kaya nahamang gadyo ni sila sa gilid mamilit. Oh, samay nga ni, diba? Alam nyo guys, basta mga ingani, easy ra gadyo ni mga taga-bukid. Shout out sa inyong lahat, taga-bukid ug taga-Bisaya. Ug gadyo rin po ninyo kalimti o pag-subscribe nga nga channel. Daragi jauh be. Pasti lagi kamu Boy Dilaog daghan nagkuha. Guys, iyang kuha guys, magana. Kaya ako na, nalilugas na. May dagang bagas din. Ibo po? Ibo. Kun. Dagan-daghan na dyan itong kuha. Murag mapuno dyan na itong usa ka galon. So kanay dire dapita guys. Kamantay mga na mga kawa dyan darang pang sanda dyan. Agyan na dyan tubig padung sa fish pan. So dire po sa una anay po may mga ligo mag shower. Dyan na bantayan dahil po din namong nag-inusa nga suso. So wala na mo kuha kay ingon sila basta may nga ni padung dyan na dyan mga itlog. So magpilit sila sa bato kaya na nila ipangbutan lang mga itlog. So mao to nag-decide lamang pud may nangawa na mo kuha kay aron managhanaw po to sila.
Murag tao ba karong Valentine's Day mo daghan. Ug nag-una-una day pa daga mo boy dila. Oh, medyo daghan-daghan na ang among kuha nga suso. Oh, di ba? Ang daghan na. Char, makaingog daghan mo ra pug nakapuno ng galon. Okay patadera boy tila. Pastilas boy tila pinagawas po iyang brief nga branded. So direng dapita day guys, ginloan ni boy dila kay arang si Uta. Lisod kayo suong-suong ug panguhag suso kay grabing si Uta. Ana ka master nga mong boy dila. Naanan ni Jatanan. Shout out boy dila. Ug kinsa day po tunay mga sakit ug ngipon, pwede mo muduol ni boy dila kay grabe kayo ni mubuhot. Ug kaning akong igsuon nagupuhupo nga ning dakong bato. Kay abi guro ni Jagna ay uwang diri sa ilawom kana ba nay dagkong suro. So iki pangkukog ning mga bato-bato ilawom basin na yung suksok. So amo siya nakitaan ang duo dyan. Ug kanay pon among boy dila naning kamot in taon pod. Buta sa liguan dire guys. Ug harang gi-flex ang among sapa bote ka. Ug nagpadadyon din taon pod mes among goal nga manguha og susu. So murag nga paano, murag na nagihupan. Murag ganina ra man gadyo ni iyang brief. Boy dila isa in taon pod na boy dila. Ang kalmaharang boy dila guys, oh, grabe kay makatigbas. Da. Sumora ni tanan namong nakuhang suso sa kadugay namong subay-subay ganing sa paa. In taon pod pero okay ra. Kaya ron nagay po yung kaon ba? Katilaw po tagsuso. Stila mo. Pero nagandagan naman po ni siya. So ako na dyan balhin diri sa mong gamay planggana kaya ron lamingon. When we say laming, syempre, ato na siya papahawayon kung saan nato lutoon. Para ang kanay yung mga kanong bas, manggawas na siya. So ako na siyang hinluan first, dyan kahuman, ako na siyang kaduhan ng butang sa tubig, ako na siyang lamingon. Ingana, dyan. Ako na siyang ibutang radira, pasagdan na ako, kutog na niya ugma. So mao na ni resulta sa atong panuso. So ato na siyang gigitaan, o butangan na ito kapajas. Huwag tapos boy dila. Ba? Kanang lain. Ano lain? Maulong to. Dira. Garag soso. Di, oy. Shout out ni Boy Dila. Di na ko. Di na ko, doy. Sup-sup pa ba? Okay. Dila. Nay, yan to. Day, suso ba? Masarap day suso. So. Wala me, sarap. Ha? Sarap. Pinapil ka, tinay. Coca-Cola masarap. I'm very sorry for Dito your loss. Army So mo na dyan suso guys. Nga na na siya pag sup-sup. How did you hear? Sup-sup. Nga na ang lamia gado do. She was like a little sister. ええ。私の